Ayusa, nakatilaw na ba mo aning lokot? Di matabas-tabas, purting daghana sa tong nangakitaan, na militra sa kasamuan, mao na siya itlog sa donsol, nga grabe pagkalamiya kilawon, butangan dayo mga materyales, botngan sa daning sili. Paksit, wa na daghang pasundayag. O di napunta, sugdan na nato, sakto, kay napay huna sa buntag, mangita ta og lokot, sa wala pa makaila og unsa ning lokot, mao na siya itlog sa donsol, kana bitong imong matamakan sa dagat, nya iyahang dugo color violet. Say lukot mo singaw. Ito ko. Mao na siya gitawag diri sa amuha og lokot. Mudagsa gyud ni sa hunasan ang lokot basta ting itlog na pud sa donsol. Mupilit ra ni sila sa kasamuan. Ang uban pud magpailawom ra sa bato ug paliton pud nimo siya sa merkado. Ana, grabe pud pagkamahala. Grabe magud pagkalamian niya kilawon. Diri sa tuwa, aw libre na. Ang pagkugid nila nimo ipagpangita sa kasamuan. Mapud. Wow. Kilaw kita ni mga singaw. Kilaw. Sa wala pa makatilawan ni, ana, purting pagkaayusa, mura siyag pansit nga humok, nya lami kay siya kilawon, butang ag suka nga tuba. Nagkada dagi. Kaliroy. Maghuay paganita ng ukay sa kasamuan, purting pagkaayusa, dali ara na tigom. Diyan, jutay. Ano? Nasa uban nga grabing pagatambuka, parihaan ni, murag bag-o pa ni siyang itlog ba. Legit agawon. Kita na. Nasa uban na ni ganahan nila isagol sa tinuwa. Tamis-tamis man gud ni siya, purting pagkaayusa oh, duha yung kabuk nagtapad. Kuha. Kuha check. Wow. Garabe, di matabas-tabas, hapit na mutong sa tong bawnanan, nakapagpunta di ko sa kabuk sa waki. Laras. Wah, tanawa. Abi di ka naglukot diri mga singaw. Gamay bitang lukuta. Nara ni siya sa kasamuan. Mao ni siya inaon na pagkuha. This burning heart tonight. Nagpundok ra gyud ang mga lukot dring napita, halos taga-ukay nimo sa samo. Naagyod, purting pagkaayusa. Di pa si Godib. Kay ubay-ubay naman ato nga kuha, daog ato na ning limpyuhan, ato na siyang hugasan og balik, panghuan ta ni sa sagbot nga namilit, nya pagkahuman, di ara, ato na ni siyang butangan og suka nga tuba. Gasan po tayo pan. Ato sa na siyang hugasan og kausa nga suka, nya dayon ato na ng finalan og butang. Tabagat tayo mo, di ba? Pagkahuman isunod og butang atong mga materyales nga gipino-pino, purting pagkaayusa, Kalang tambon na eh. di matabas-tabas. Garabing pagkaayusa, ato sang adadan aning pipino para pangbuwak-buwak sa tong kinilaw ba. Timplahin natin. Dahil itong plato. Wa na daghang pasundayag, ato na nang birahan sa pagtimpla. Butangan og asin ug bitsin, daog. Okay, ngayon ari ko ni Ali David na ano? Yung igisa ba? Siyempre, di gyud na mawa ang vitamin sa baba para pampakondisyon sa tong toko ba. Ayos mo kay ipanoko basta naago yung hang. Kasi ganun yung singaw din. Asos, grabing pagkaayusa sa tong kinilaw nga lukot. Grabing pagkalabasa, presko kayo, kita gyud nanguha. Dili ni gyud nagikan sa merkado. Og ato po na dang giparisan og sinugba nga tuloy para naa sa tay punit-puniton ba. Matik ato na ni ipang pastar sa tong hukaran. Iyabo na pud natong bahaw di nga mais. Kani mo saktong iparis. Bunan. Okay daog na plaster na tanan. Unsa pa tong gidugayan? Wa na daghang pasundayag, tokbon sa tani. Ula, habhab. Dawas sigaw, hapab. Lato-lato ha. Lato-lato. Lukot. Lukot man sigaw, lukot. Pa kayo, labas kayo. Lukot ay. Lugbang tuloy. Lugbang tuloy ha. Trip bay. Yeah. Luwas ang tukbo nun. Ang tangan. May lukot ay. Aron, tisiso na po sa mga lukot. Tingnan niyo mga singaw sa samo-samo. Aron na sa kuhaon ni. Bumi na ito na. Dagang ilo. No? Sila kailan yung lukot. Mabili mi Kami saga. Kami ito. Pwede na prira. Bukog eh. May tayo natuha ba? Ngayon singgaw. Mabili mi apil pabilog. Singgaw. Samla.
Malas, minayat, pilid. No. Sikang yung Brian. May talim. Tagaw. Pungat. Oops, ay sa mga singgaw ato sa palailay nyo ang atong ikalingawang nga duwa. Mao ni ang PH RAS. Sa pag-register na ni mga singgaw, i-click na nimo ang link na sa comment section. Yung pagkahuman, register. Pinapan mo ng mga singgaw. Yung pagkahuman, ang pag-cash in na ni mga singgaw, through Gcash ra. Di po ka maburing ni mga singgaw, kaya daghang kapilian nga duwa. So ato pinakapaborito dira mga singgaw, kaning Super Ace. Kaning mga singgaw, Super Ace. Pag abot ninyo diri mga singgaw, kamo na bahala di og pila yung ibit. So ato dira. Kanin jud atong pinakapaborito nga duwa mga singgaw kay kusog ko nimo hatag. So dira. So ikaw mo rin bahala di mga singgaw og pila yung ibit kita. Atong dako-dakuan og pusta mga singgaw. 200. So dira spinta. 1. King, si Tujis largo. Usban. Katulo. Tara. Uy, scatter mga singgaw, scatter kani. Natay free tin spin mga singgaw. Kani sigurado gini. Tara, let's go. So dara. Gatog. Gi, king. Lah, kamay. 3 milar ko. Kamay. Usbi. Sa atong 200 niya pusta mga singyaw. 4 mil na. Kamay na uga. 5 mil dos. 5 mil na mga singyaw. 5 mil na. Sige po. 720. Puni pagod. Sa atong 200 nga pusta mga singgaw nakadaog-taog pila 6,000. Grabe pa kaning duta mga singgaw. I-click na ang link sa comment section pag register na PH RAS.